Nya daw sa walay utang kalibuton si Presidente Bongbong Marcos ngadto sa pamilya nga Duterte. Human nga nagsugod nagsungag si Bongbong Marcos ngadto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kung nakahinomdom mo, nalubong sa libingan ng mga bayani ang papa ni BBM nga si former President Ferdinand Marcos Sr. tungod ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga mihatag og pagtugot nga matagaan og heros burial ang kanhi presidente nga gingong diktador. Gani namuy-boy nagsugod si Davao Mayor Basti Duterte nga si Bongbong Marcos way utang kalibuton, way ikabaws og mas maayo pa gamuristay na lang kini sa iyang katungdanan tungod kay way nahimo sa pagigbatok sa illegal nga drogas, namalik ang mga drug pusher, namalik ang mga drug user, nanaghan og balik ang mga drug addict, namalik ang mga kriminal. Lahi ang approach sa war on drugs sa Marcos administration, daw sa lawsi man kaayo. Dili pareha kang digong nga daghan ang mga drug lord, mga drug protector nga nangamatay. Karon kay namalik ang mga drugista kay namawi sa ilang alkansi sa panahon ni Duterte. Sa panahon sa Marcos administration kay ang mga drug addict dili angay prisohon kay biktima ra sila. Biktima ra daw ang mga drug addict. Mas angayan prisohon ang mga drug pusher. Ang mga drug pusher may angay prisohon kay why drug addict kung walay drug pusher. Og nanaghan og balik ang mga NPA ubo sa administrasyon ni Marcos, mga kabombo. Imbis nagkahilis ang gidaghanon sa mga NPA karon nambalik na pud og daghan naka-recruit og balik ang mga sakop sa New People's Army. Onya, kung dili patungod ni Sara Duterte, di jud di makadaog pagka-presidente si Presidente Bongbong Marcos. Hinay kayo sa service si BBM. Apan sa dihang ni tandem siya ni Sara Duterte ngadto kang Bongbong Marcos, matod pa sa dihag ni tandem si Sara Duterte kang Bongbong Marcos, ang agila sa Davao, Sara Leon kuno sa North, mao si Bongbong Marcos. Samutan pa sa bandwagon effect, snowball effect. Ang mga tao, ug asa kadaghanan, ang uban mukuyog sa panon. O niya, samutan pa kanta ni Andrew Inga, Bangon Pilipinas, bagong muka. May prinsipyo, may isang salita. Gwapo kay pagkakanta, gwapo kay lyrics. Sumuna mga tao na dahil sa hype ni Andrew E. Asa naman tong saad nga 20 pesos ang kilos bugas. Atuman ba? Hangtod ron, wapagyapon, ni samot kamahal. Ang kilos bugas, muna para kanako, suntok sa buwan. Nga mamahimong 20 pesos ang kilos bugas. Ang mga mag-uuma na to, reklamo, kay ni mahal nagmayo ang fertilizer. Unya, ibaligyan ni mong 20 pesos ang kilos bugas. Nga naguntaw ni nana. Nagsugod nagsugod ang away sa Duterte ug Marcos tungod sa giingong huhungihong nga ang International Criminal Court nakasold sa Pilipinas isip kabahin sa nagpadayon nga investigasyon sa mga pagpamatay sa war on drugs obo sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, mga kabombo. Doon sa mga huhungihong nga modagan og presidente si Tambaloslos hinungdan nga nagsugod ng demolition job batok ni Sara Duterte nga potential kayo si Sara nga mamahimong sunod nga presidente o niya isip usa ka amahan dili magkaako nga magtan-aw sa iyang anak nga bulihon. Iyang anak gibuli si Sara Duterte, gisugdan ng demolition job, mga kabombo. Kay matol pa si Tambaloslos ng ambisyon pod nga magpresidente, mga kabombo. Kining mga tao nga nagsugod og demolition job batok ni Sara maglisod kog tuo nga wala kini basbas. Dili ko makatuo ba nga wa ni blessings gikan ni Congressman Romualdez o ni Presidente Bongbong Marcos? Nagtuo ko nga dunay gini kanini ang blessing, dunay pagtugot gikan ni Bongbong Marcos aron human sa iyang termino ilagya pong pamilya ang mulingkod sa lindas pangagamahanan diha sa Malacañang, mga kabombo. Timani ang mga Marcos hangol sa gahom. Timani iyang papa si Ferdinand Marcos Sr. nabot og 20 ka tuig nga naglingkod diha sa Malacañang. Ese presidente. Nya, mato pa ni Duterte, wa siya nakita nga bati
sa atong konstitusyon, way angay Osbon. Ha, kuya uni nga basin Osbon ang atong pipila ka provision sa 1987 Philippine Constitution ay ipasangil nga ang economic provision kay Osbon delikado kayo nga basin appeal diya nga Osbon nga wa nay limit ang pagdagan pagka presidente. Sa pagkakaroon sa 1987 Philippine Constitution dapat kausara nga termino so sa unom ka tuig modagan o mulingkod ang usa ka presidente. Nakuyawan ang uban nga mga tao nga basin podog wag tangon ang limit sa usa ka presidente o mahuman ang termino pwede modagan pagbalik so sama sa nahitabo sa kanhi presidente nga si kanhi presidente Ferdinand Marcos Sr. nga way limit sige lang kadaog sige dagan sige lang kadaog mao to pagka 1986 nga eleksyon ni daog si Ferdinand Marcos Sr. batok ni Cory Aquino apan ang mga tawa kagwanta mialsa mao to nahitabo snap election mga kabombo.